Hello mga guys! Maayong gabi sa inyong tanan. Karon magbukbang ni pizza, mukbang. So, kani nga pizza dili na mag-order ang aran nagluto. Siya ang nagluto ani karon. Ang flavor ani Hawaiian pizza. Overloaded kayo ni. Overloaded. Kaunon raman o lamig kayo no. Sige, slice na ramo. Uma naman nagkaon og kanon. Kanina po naman kaon. Kay nag-craving mi ganiha kay kuan naghatod mi og kanang order ba order man mi og pizza. Mao nang kung ganahan mo bisita ra mo diri sa Harabil or i-message lang niya sa Messenger ni siya, mag-order mo sa iya ha. Barato ra kay guys, 160. Ang iyang size ani 11.5. Sulit kaayo. Lami na kayo. Kung nangita mo medyo bara-bara to nga lami, diri na mo palit sa mga. Kaya naga-deliver po me. Aw depende sa sabot kung dool ra mo diri sa Panabo ra mo, pwede lang libre pero kung layo-layo mo, magpa-charge siguro me. Kay layo-layo, labi nagkarmen. Magpa-charge og ganang kuan ba, di ba? Mga Foodpanda, mga Grab, kay magbabayad man na sila delivery charge. So amo apon gasolina charge sira. Matama gud para di ko masayang ang among hago ba. Di ko may lugi kay kung kuan bawasan na among 160 para panggasolina para ihatod sa inyo, di ba? Lami jud ni siya kaayo kay gipalami jud ni kay kaunon ang kunin namo. Special ko ani. Special Hawaiian. Special nga Hawaiian jud, overloaded kay daghan kaayo beef. Ang presyo ani, kung overloaded yun is Overloaded 200 ang baligya. Pero kung mga normal lang, pero kanang normal sa amo kay lami naman jud pud gyapon na. abutangan pa man ako nag-cheese. 160. O butang egg cheese. Ganyan, daghan na ka egg cheese. Crispy dyan siya kaayo kay ipa-crispy man kay nipis man siya ang klase. Nami mag-order, kami na lang himo kung mag-craving ni ani. Tutok-tutok ba sa asa man dapit akong kwaon man? Asa dapit? Dari sa ako, natapak na talaga yung ano, dagan kay karne, diba? Ha? Daw na ta. Buwa na. Kanina ay kuan ba? Kanina ay nasay ham. Buwa na ni. Naay ham. Uy. Naay pineapple. Kayo. Kayo siya Nanay, guys. tawaga. Di ka magpapakitpat lang. Ano yan? Bukangan ako. Kaya na lang. Chili sauce. Chili Ayaw, sauce. ilabay na. Paralang kayo. Kasayang. Halang pa ka? Alam kayo. Mamang, nabusog na lang ka. Kasi kamo uwan. Lamig kayo. Ang halang, nakita ninyo ka ng gaitom-itom. Muna. Ibang na parang silit. Ganyan, yung pang silit. So, ganun. Ganyan kayo ka ng kuwan, lamas. Mahantay nyo guys. Wala. Dami kang kuwan na doon. Kami ang doon. Tulo kayo.
Hindi na ako maka-istorya kay Lami. Ako nagod na. Alam ka. Hindi ko na ito. Limok ba? Kana ganing mag-craving. Kaya dapat tagbuha ta, di ba? Kaning crispy dito. Dili kayo sa crispy. Hindi ba niya crispy? Ang mama ng pagkira sa isa. Gusto din mo. Dili. Ito mo ko po. Siguro naman sa ibaw. Ulan, bukod kayong ulan. Guys, crispy mag-abong niya. Ito na. Ang imong nakuha. Kaya kini magutong sa ibabaw na kaana mo. Kami ang kuhan. Itong gamay, sakto siguro ko diya ang bigda. Dili ko, sinta. Ano yung nalikat ako diyang pan? Meo, am. Kanalang kung ano. Hindi, isa pa. Nahawi. Kulang ko ang ginakang anak karning baka. Sila kay Rapino ba? Ano? Kumay na ang mula ko. Ato na ko sa next level. Kaya ang limudaan. Dua. Ayaw, oy. Nanay kawa ka. Bukid na lagi na sa kanan. Lang. Tumay na kung kinabutang ang tita, mantik kay nala. Tama lang. Sabi no, pala ito na binutangan. Alam niyo siya atin. Ang itong silit, ha? Chili sauce. Kaduha na ni. Pero makahurot ka sa kabog ng pizza. Dili. Ako maximum tulo. Duha, tama-tama na na. Pag walay ka noon, Siguro kung itong good ka kayo, kaya nakakulong. Pero never nagigupat. pag walay ka noon, May lahi gid siguro tagsutdanan, no? May daling mabusog na ato dugay. Lang. Sa auxilio niya, nagkikramo nga halang. Ano man go? Chili powder is karang pure gid sa kayo nga as in. Dito. Chili gid siya, chili. Pure chili gid siya. Soup ko na po guys ha. Huwag, kahalang. Kita lang na ko ninyo ang ano. Wow, kalami. Ham.
lang. Ha? Wala eh. Dara. Ako mga tao na lang. Bugog na ko. Nagkama ko kanon. Gusto kang tubo sa yan ko. Kailan na ako tayo. Ikaw. Mukha mo ba yung iroani? Ay, halang man. Hinala ako. Bulat na natang yan. Kaya ako wala lang. Ito ba ka Ano ba yan sa buta? Ano, pizza? Ay! Gawang ko ano sa ba? Oh, crispy kayo. Alam mo, Nawin ako maabda ng uban-ugma pang kape. kaya 9 minutes na. At Mga guys, ano na? Naurot na ako ang among parte. ako akong parte nga sobra yatag na ako sa aming dugi kay paborito man niya. Luoy man sige panawag kay basta gani ng taon ni. Kabalo na siya nagkaon ni manawag yun na siya magawawaw mo na kani akong share ng gamay. Mo ni hatag saya. Unya, sige guys. Babay namin sa inyo. Ayaw kalimot, i-like, subscribe ning channel niya atin Dili ni Payag Payag Vlog. Vlog. Ako apod, si Maswipe Diary, ayaw kalimot. Oh, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa mua sa aming mukbang pizza. Punta, na-enjoy mo. Bye-bye. Bye!